Human na sa ko, ana ha. Wala na ka. Mana na lang ko. Diretso na lang ta. Ikaw na lang. Okay. Kaya ikaw may questionable. Niya? Ah, wa pagi katawga. Sipyat ng gigadaan. Okay. Candidate number 5. Question. Yes, what your question? Oh. Candidate number 5. Yes, Question. What your question? What is the national tree of the Philippines? Christmas tree? Ano, napataka man lang ka, oy. Di ba ka ng Christmas tree kada Disyembre lang mo gawas, Oh. mao nang national na siya? Ay, di na maoy. Unsa man di? Nara. Nara? Oh. Wala, tapsingan, hapit lang. Ngano man? Ako, ngan man sa kong ugagan. Oh, no. Naring ang gala. Naring. Oh, nara. Mo ba? Okay. Kini. Bugo, di katuganan ha. Candidate number 5. Another question. Yes. What is the national fruit of the Philippines? Juicy fruit? Ditso-ditso ka kansi. Naa sa imong itubag. Tagailang kong klubi. It begins with letter M. Mansanas. Gamay-gamay mansanas. Mansinitas. Ah, buang. Pataka malaga. Unsa man di ay? Mangga. Mangga di na. Okay, another question. Wag gyapon kay sipyat gyapon ka ha. Wa pa kay sakto. Candidate number 5. Question. Yes. What is the national flower of the Philippines? Tagay kong clue. Letter S. Sagbot. Nganong nasagbot man na oy? Hoy ka na sagbot naman ay buwak. Well, literally is sagbot. Dili oy sampagita. Wa gyapon ka Mao na. ba? Okay. Another question. What is the national fish of the Philippines? Siyaro. Tagay kong clue. It begins with letter B. Buriring. Ah, dako-dako sa buriring. Buaya. Gamay-gamay sa buaya. Baki. Ah, gadanghag balaga gadita. Unsa man di ay? Bangus! Bangus di ay. Bi, proceed ko. A human. Candidate number 5. Another question. Who is the national hero of the Philippines? Tagay kong clue. Letter G and R. Jericho Rosales. GR? GR, oh. Jericho Rosales. Ay, dili, doktor na siya. Doktor dahil na, abi kong panday. Doktor. Doktor Jericho Rosales. Ay, dili. Uy, katubang gipatay sa Lunita. Asa man na to katong gidunggap og daligsan. Walang gihapon. Gipusil ka na. Sino? May last question. Candidate number 5. Last chance. Candidate Sige. Number 5. What is the national bird of the Philippines? Ha? Tagay kong clue. Letter M. Manok. Taka man lang ka, oy. Manok. Letter Tagalog. M. Manok. Dili, dili. Brown ang color ana, brown. Ay, brown? Oh. Litson manok. Brown man litson manok. Dili ka nang mulupad na siya ba? Mulupad og layo, mulupad og layo. Ay, mulupad og layo. Oh. Kanang taas kayo. Oo. Letter M. Oo. Kibaw na ko. Day, unsa man? Manananggala. Ganggaw lang kada. Oh, ganito dili oy. Manananggal bitaw. Ganggaw lang kada. Oy, ma'am. Agni. May pamalahi ta, ma'am. May pamangantatag mga serious. Serious. Na ako'y kantang serious. Saman. Song by Scorpion. Sa imo? Scorpion! Ako lain. Unsa imo? Uhipan. Okay, may kala, Scorpion. There is the place where I belong. I find some time to be alone. Bab, time pa, bab. Mga kanta ko manghuy up. Kay magluka ko imong kantay mingaw kayo. Mingaw windows mo kasi down. Na ko'y when the smoke is going down, aligre. Aligre mo? Oo. Ikaw kuno. When the smoke is going down. Mingaw man lagi. When the smoke is going down, going down, going down. When the smoke is going down. Madaon ka ng buanga ka. Di na mao. Bati na, bati. Ano? Ah, mga kanta lang kog lain. Unsa man? Kanta kog lain. Song ba? Tagalog lang, Bob, Tagalog. Tagalog. Oh. Kailangan ko mga Tagalog ang mga Pinoy love song. Pinoy love song. Hindi ka eh. Ganahan akong kanta ni DJ Alvaro. Asa to? Kanta kong, wala. Papaliguin ka. Papakainin pa, di ba? Papatulugin, papakainin, papapajerjeron di ka. Nindot kay katahan, oh. Pumatay ka na katahan? Sabi ay, ang sikat sad kay mga babae sa una nga singer kung kato si Mistika. Mistika? Oh, ganahan kay ko atong kanta niya. Ay man ato. Katong yung kanta ko katong, ang gusto ko sa babae Ayo. Kanang dili gyud mamanti sa tungang gabi. Nga naman. Unay nagising. Ay, si. Ako na ako lain. Jaman. Kang kuan. Kanang April Boy. O ganahan ko April Boys. Oh, April Boys ha? Oh, April Boys. Kanang mga kanta sa April Boys ba fans kay ko ng April Boys kay ilang kanta? Ang ilang kanta from January Boys to December Boys kuha kay nako. Hey. Ano yung awit? December Boys. April Boys dedicated to my very best friend. Ikaw. Okay ka bata. Malipay ka ta, Bab. Thank you, Glenn. Kung saan ka masaya, suportahan ta ka. Glenn, Bab, kung hindi rin ako sumaya, bakit? Puspusan sa tika. Saya lagi ka. Lagi. Ladies and gentlemen, this song is dedicated to my very best friend, Bobby. Ano yung awit? Para imo, Bob. Nahihiya ako sa kagwapo mo. Kay ang imong naong baw kaayo. Mangutana ako kung unsay sekreto mo. Kinis Bobby di ay model sa Chinsanso. May gala sa sige nagbagdas sa Chinsanso, yang suwang miinat. Susok mo sana. Kabati ang imong April Boys. Naka April Boys. Nako April Boys. Unsay title? Katong paano ang puso. Oo, igno. Dunay mga gwapa. Wow. Dili ako ah. Dunasay ako ah. Unsa? Pirting bati ah. Kung ang gwapa gakson, ikaw sagpaon. O kung bati gakson, bikangkang lang dayon. Kanang mga bati, bikangkang din na. Mao daw. Wala na bati na, oy, napakilain, Bob. Say mo. Love song gyapon. Eh. Request ni Bob. Aniya, song by Freddie Aguilar. Wow. Simi folk song. Aniya. Di ka ba nagangisi? Silang tanan nagangisi. Tungod sa kagwapo mo, Dudong Babi. Dudong Babi. Silang tanan nagatawa. Okay lang. Kay miguwa ang imong mata. Sulaw nga tan-awon, mura og bombilya. Kay budla ka. Siya? Sigag mata, kay budlat ka. Sigag mata. Glenn!